Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Nahibaw ko, iha. Nga dako ugsa nga nahimo nga kong anak diha nimo. Apan dako kayong iyang pagbasol. Kung nganong nahimo niya ang mga di maayo diha nimo. O karon, manuktok mi sa imong kasing-kasing. Nga basig hatagan nimo siya og chance nga imo siyang tambalan. Mahimo ba, Idana? Mahimo ba nga imong tabangan ang akong anak? Ha, iha? Andam kong mutabang sa imong anak, sir. Oh, salamat kayo in town. Utang na mo nimo. Ang among kinabuhi nga di kabaylo sa bisan unsang butang dinis kalibutan. Pero sir, kinahanglan nga magpaabot pa ta og pipila ka adlaw. Kay maghimo pa ko og tambal para sa tanan. Way kaso na, Idana. Magpaabot mi. Kung unsa may among matabang, ang dami nga mo suporta nimo. Kung unsay imong mga gikinahanglan. Ako ray mahibaw, sir. Buhaton ako kutob sa akong mahimo nga mahuman ako dayon ang tambal. Dalaygon ka, iha. Ug daghan gyud kayong salamat sa imong balaanong buhat. Pastilan, Puldo. Mutabang gini si Idana ni Leslie? Mulagi. Siyempre, mutabang yun kay si Sir Perfecto na guremyang yun. Ha! Kaswerting babayhana, no? Mao rin nagkarakara si Idana og panguhag kahoy das luyo. Mabitaw. Kay gisugdan na niya og laga ang mga sanga sa kahoy. Unyan naglanan sa nasig lubi. Ay, pastilan, no? Ako, no? Kung ako'y Idana, hatagan ako sa tambal nga dili makaayo. Maulagi, unsap sa malitahag yun ni mo makoy. Ay, nga, no? Sayop ba day kung muhatag kong tambal nga dili makaayo? Maulagi. Di yun nabuhaton ni Dana Makay. Siya man sa'y madaotan na god. Akong gitanaw ang gibuhat ni Idana ganina, Puldo. Wag yung ko kasabot siyang gibuhat. Mura ba itong dili na maihap ang sanga sa nagkalinlaing kahoy ang iyang gitipon, oy? Unya, apil pagid ang mga udlot sa mga sagbot. Murag bag ka nang hapitan ng matang klase sa mga tanom, murag iyang ipanghurot og luto. Mulagi. Siya ra ginibaw na kay siya may nasuhito yun na yun. Ay, gusto sa unta kong makaton kung giunsya ni Puldo. Maulagi. Ayaw na lang. Kay delikado, kay makaton, Mak. Ha? Nga naman. Ay mo ibaligya. Ay, unsa man di ay. Ako ginainegosyo. Kaya wag ka masayo, Puldo. Ay, ang ahang naman sa dog ako ipanghatag lag diretso. Parehas anang Leslie, No. Kung ako pa, ana, puslan man nga nangayo silang tabang, apabayro na lang gina nato. Sa magos gibuhat sa amahan nila. Maulagi. Mismo si Sir Pepeng mihatag og cash nga kwarta. Unya na apag yung mansyon nga dako og nindot kaayo. Maulagi. Pero basan pa dahil makaunaw na siya og gatag ni Dana Mak. Kisa ba ka doon na? Si Leslie? Maulagi. Kay nagbago na gud kuno na siya. Pikat! Pikat niya! Ano pikat na Pikat ni mo. Mata ni mo daan gud. Imposible kay magbagong kinaiya na babayhana oy, Puldo. Mas mausap pa sigulong kolor sa buwak nung kang batasan ni Leslie. Wala tayo may mo na Mak. Kay desisyon naman na ni Dana jud. Angay sa gyud silang magpasalamat kung mamaayo siya sa tambal ni Dana. Magpasalamat ta ni Idana. Kay misaad siya nga mutabang yun ni mo, Leslie. Iya gyud kang tabangan nga mamaayo ka. Salamat kaayo, Papa. Pero nga kung tambag ni mo, Leslie, agig respeto sab ni Doc Frank. Kinahanglan nga, imo siyang tawagan o balitaan sa imong kahimtang. Wa na lang ko manawag niya, Papa. Kay nahibaw man kung wag yapon siya mahimo sa akong sakit. Og, pero miniyang ibalik-balik na ako. Nga iyag kong operahan.
Tawagi lang yapon. Kay dako baya sabnag natabang nato ng mga tawhana. Basta pa, ang akong gilauman nga matambalan lang gyud ko ni Idana. Ay kabalaga. Labing siguro matambalan yun ka ni Idana. Ug mamaayo yun ka. Mao nga kalma lang. Tinuod yun na pa. Maluwas rin siya. Magpabot lang ta sa higayon kay magkahimo na og tambal si Idana. May ko masulbad na ang atong problema. Dagan kay salamat, Papa. Og sa di pa kumalimot, kinahanglan nga magkahatag sabta og laing pahalipay na sabunya ni Idana. Muhatag pa ba gihapon tagpahalipay niya, Papa? Oo, iha. Natural nga muhatag ta. Tungod kay kinabuhi nimo ang iyang luwason, Leslie. Walay kaso pa. Muhatag na rin. Ato siya nga tagag palipay. Unsa man sa kay angay na itong ihatag niya, Papa? Hatagan na to siya og cash. Kung pilay inyong gustong ihatag, naran ninyo bisag pila. Kay, wa magkina mo bungat si Idana og pila. Kita nalay muna huna kung pila gyud atong ihatag niya. Sige, Papa. Amo nang sabutan ni Ronnie. Nahala, sige, sabuti na ninyo, ha? Kay mo puno raon niya ko kung pilay akong ihatag ni Idana. Salamat kaayo, Papa. Walay problema pa. Muhatag yun minida na. Sige. Istoryahi lang una na ninyo. Basic is Idana, sir. Naghimo siyang tambal. May noon ba dong? Di pa na to siya pwedeng tandugon. Nya. Kumusta naman karon, sir? Okay raman ko, Badong. Talipay ko sa mga butang nga nahitabo so di atong mga naging adlaw. Nya. Wa magkakabati og kaluya di, sir. Wa man sa Hinoon, Badong. Mas nadasig Hinoon ko. Ilabi na nga nakadungo ko sa imong mga nindot kayong tambag nga rin ako. Very good, very good. Very good kay ka, sir. Basta timan ilang kita akong gisulti nimo. Wa na yatrasay. Bahalag ba kinausa? Padayon lang yun. Padayon sugbo. Nalipay si Bus mga balita, Badong. Tungod kay andam yun mo tabang si Idana sa mga nanginhanglan niya nga matambalan si Leslie. Mao lagi, sir. Swerte kayo nga naa si Dana. Sigurado mo ko ba? Maluwas lagi na niya si Leslie. Grabe kit kabuutan si Idana, Badong. Bisag nahibaw ta kung yun sa siya pagtratar ni Leslie. Pero wag hapon siya mabugnaw o andam gyapon siya mutabang ni Leslie. Bitaw, sir. Tinuod ganyan mong isulti. Mao na nga swerte kayo ang lalaki nga makatag-iya ni Dana. Kay gawas nga maniyag. Buutan pagid kayo. Nakadaigyo kay ko niya, Badong. Kaya wag yun siya magbaton og pagdumot nila ni Leslie. Pila man kakadlaw aron mahuman ang imong tambal ni Dana. 5 ra ka adlaw, tiyo. Makumpleto na niya ang mga kasangkapan ini. Maulagi mo lagi. Nga sa man wag kang maglibog sa mong gibuhat. Wa man, tiyo. Di man na siya lisod basta may baw na ka. Maulagi. Ako'y naglibog sa mong gibuhat kay kuan mo naglain-lain ng mga tanom nga imong ipangsagol ba? Inikaw man ini, tiyo. Daga na sabta og matabangan nga mga tao. Maulagi. Sakto gyud ka Dana. Taw-taw na baya kang ngawa na ka pamanambal. Nga dagan na sab ang naglaom nga manambal kanilang balik. Mao lagi, tiyo. Kung wala untay mo reklamo sa atong gibuhat, daghan gyud ang mga sakit nga matambalan og madungagan pa ang ilang kinabuhi. Maulagi. Labing siguro kay matabangan man nimo sila si Leslie. Di na yun na sila mo reklamo nimo. Manghinaot lang ta, tiyo. Nga mausab na si Leslie. Maulagi. Ang yun na siya mag-usab yun. Doon nag-purpose ang tanan, tiyo. Kung nga nung nahitabo ni nga ingon ini. Maulagi. May purpose. May purpose sa rin na. Maulagi. Mayo yung kayong ginaw. Itoyo ni niya ug ingon ini aron mahigmata na si Leslie kamaturan. Murag, maubitaw sa na akong pagtuo, tiyo.
Maglagi. Kay kung wa pa ni siya tagig sakit ron, bastalan, dahil na siya mo sangpit ni mo yun. Naagirason ang tanan tiyo. Maulagay. Awangay gyud nga magpasalamat sila nimo. Kay matod na ba sa imong tiya imak, pabayron jud kuno niya dakong kantidad sila sa Leslie. Wala na kinahanglan na tiyo. Mulagi. Sa mo ba yung pagtuhidan na, no? Napugos lang ka og sano nga mutabang nila ni Leslie. Tungod kay si Sir Piping mangod mismo ang miyangyo ni mo. No? Sa tinuod lang tiyo, naakit sa akong kasing-kasing nga mutabang. Pero hatagan pa unta na ko sila og taas nga pagsuway. Pero kay si Sir Piping man tinuod ang mihangyo, mao nga ko na lang yung paningkamutan nga madali. Malagi. Daan pagbitaw ko sa daan pagjud ko. Pero wa man ni kaso tiyo. Basta ang importante nga nausab lang ang tao ug maghinulsol sa iya mga saa nga nahimo. Kinsa manggug ko nga dili makapasaylo nila. Mulagi. Sakto jud kay dan na jud. Dihan napita nakaday kayo ang tanan sa mong himo. Pilam gay plano nimo nga ihatag ni Dana? Mo hatag lang ko taog 20,000. Sakto na siguro na. Ha? 20,000? Oh, dako na uy. Ang imo biyang gamahan, mihatag biya sa una og 50 milyones. Plus pagyud ining inyong mansyon. Mao gani. Mao ni ako pangutana unta ni Papa kung nganong mo hatag pata nga nakahatag naman siyang daan. Sobra naman gani kaayo to. Ang gipasabuti Papa, nga muhatag sa taas sa atong bahin. Kaya ang iyang paghatag ni Dana, silbing iya matumbahin. Parehas namang good na. Anakot ko niya. Mao lagi unta, pero gusto man gyud ni Papa nga kita mismo muhatag sad ni Dana nga gikan sa tong kabubuton. Ang mo hatagod-tagod. Kanang 20,000 okay naman kaayo na. Wa man kayo magbuot na to bisag pila pa ato ihatag niya. Sa kupagtuo, huwag na magpabayad si Dana. Pero basin na niya og si Papa, mo reklamo nga maura na atong ihatag ni Dana. Kulain ko di ana. Si Papa di ay magbuot kung pili ato ihatag. Siyempre, iyam gutang giingnan nga bisag pila, pero kita na lang muna una. Pila man gid ato ihatag. Siguro mga 1 million. Okay na kina. Para sad nga makatuog yun si Dana nga sincero gyud nga mapasalamaton kaniya. Murag, dako raman kaayo ng 1 milyon. Para dili siya makaingon nga tihikta. Himuon lang na kong 50,000. Sakto na para niya, uy. Dako na kayo ng kantidara. Oh, ikaw good. Narani mo. Basta ako, suggestion lang to. Basta, 50,000 ray akong makaya nga mahatag niya. Total, mapuno raman gyapon na si Papa. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!